Good evening. Good evening guys. So naata karon diri sa Q815 Lapu-Lapu no. Kay naa diri nagstay ron ang Hampas Loopers. Sila Idol Boy P, MotoGP, JM Travel, Dijan Fox si Lasadik. So nag-chat sa ako si Master MotoGP. Ayan oh. Mana yan chat ako So hulat-hulat ra ko if mugawa siya kay ingon siya mugawa daw siya magdala sa mga stickers. So mare atong gingari. But hopefully kung naa sila ay pa-meet and greet karon, madto gihapon ta. Para ma-meet ta dato sila personally, sila tanan ba. So guys, nana si Master Dijan Fox no. Siya lang yung bumaba. Master, welcome to Cebu, Master. Salamat Master Dijan. Joem, shoutout kay Joem. Pinuntahan pa kami dito sa Q8 Hotel. Ayan sir, sticker. salamat po sa pa-sticker. Mamaya pa kami bali lalabas ko kami mamaya. 7 po. Na lang kami, raride ng konti tapos sa ng kakainan. Sige po. Kung mahintay mo kami, pwede, sumama. Mag-aantay na lang ako sa live, baka ay, sorry. Antay po ako sa live nyo, baka maka-escape po ako. Sige po, salamat po sa Sige, salamat eh. Patabi na lang din po sa kanila, salamat din po ha. Nabahala ko ba kayo? Wala yun po. Saglit na oras lang kayo, okay na yun. So Master Deja no, galing pa Manila. Hello. Hampas Loopers, kaya nga lang wala si Master Biyahe with no. Hampas wala pa. Pero pupunta naman, magkikita pa yun. So maraming salamat mga Hampas Loopers. Welcome to Cebu, enjoy lang kayo dito. Salamat sa pag-welcome. Salamat kay Master Dejan, binaba pa talaga tayo dito no. Salamat sir. Bye. Okay, bye. So mo to siya guys. Na-meet na to si Master Dijan Fox, one of the Hampas Loopers niya. And saya lang nakapa-picture. Siguro kung mag-live sila, kung asa sila tambay ron, adto na to sila. So sa karon uli sa balay. Then kita later kung may chance na makita na to sila, mas maayo. Peace out. One eternity later. What's up guys? Good evening mga kauyoyoy no. So bago lang ta na yung labay og basak, padung ta ro og marigundon, gabiing dako. Unusual kayo sa ako nga mag-vlog og gabi no, pero bahala na ni guys. Kay karon mo kong adlaw naabot sa Cebu ang Hampas Loopers. Sila Master Boy P, sila MotoGP, JM Travel, Dijan Fox ug si Idol Lasadik. So nag-PM sa ako si Master MotoGP na ato na sila og Roro Cordoba. So mao ni ron nga gabiyahe ta kay padung ta dito para i-meet sila. Para ma-meet nato sila personally kay kaganiha dito ko sa kuan sa hotel nga ilang gistihan, which is ang Q8 Hotel. I know daghan na kayo mo nakita nga post nga na-meet nila si Jetly, si Lodi Cakes, no? So kuan po ni sa ako kaning once in a lifetime experience po ni sa ako nga makita sila ba, nga makahimamat sila. Pero di lang gud ta maratol. Issue ra ba kayo ng rattle ron? Di lang gud ta maratol, chillax lang gud. Daddy, chill. So padong po crossing Cordoba og I mean crossing diri may Marigondon. Sani nga tawag crossing diri ay. Basta kanin padung gali og Blue Reef. Then are taliko para right side para Cordoba, Roro. Alright. So liko ta diri patuo. So karon nato sila i-meet kay sayo ko na sila mo biyahe ugma paduong kan Malbual.
So mag south kuan sila guys, mag south adventure sila guys. Mamatigiingon sa ilang mga kuan, mga live. May gali no kay naka-chat-chat na to si Master MotoGP ba. So na-inform ta sa ilang lakaw ron. So tara guys, let's go. Ato silang i-meet. Tubani ko ninyo. Uy, way suga. Museum, lo. Dagan ang ring kananan guys. Dagan na kayong kananan. Ang museum gibutangan nagkananan. Ho na mga kananan diri ay. Oo naman guro ni. Okay ko kasi ito. Mana ni? Roro Cordoba guys. This is Roro Cordoba of Cebu. So Cordoba guys is kuha ni siya. Part ni siya sa Cebu City no. Dili ni siya part sa Lapu-Lapu. So pangitaon na lang nato sila master, mga master hampas loopers no. Kung asa ka sila nagtambay o nanghaon. Uy, banking. Okay. Libuton na siguro nila ako no para makita na kung asa sila. Asa sila nagpark. Basing dire. Ayun no. Parang yun eh. Pero nakita na ako ilang motor guys. Na i-EDV diri nga color pula. Okay, check ha. Wis mao. So guys, nakita na ako yung motor nila ni Idol BP no, mana yang kan, yang EDV nya, yang Aerox, nya kang Dijan Pack nga Honda Beat, di lang klaro ingit-ngit ang kang Idol BP nga EDV. So karon ato sila pangitaon dito sa sulod, asa sila dapita. Ampas loopers. Master McLean. Ampas loopers guys. Ikaw yung ano dito? Ayan.
sir. So ayun guys, finally na-meet na gid nato sila mga idol no, mga Hampas Loopers. Natin na diri karon sa Roro Cordova. Nangaon sila silang panihapon, then sayo sila larga ugma pamolbual. So it's a big opportunity no na na-meet nato sila diri. It's a one in a lifetime experience na ma-meet sila.